Nganong ang Muslim nagagasawa daghan ba di ay? Actually, kung magtuon gyud ka sa Islam, magbasa ka Quran, dili daghan. Ang nakabutang dito, upat lang. Daghan man din ang upat. Daghan din ang upat. Ang ako magpagto sa daghan, isa ka dosina. Mandatory. Sige. Anyway, joke lang to. So, nga naman nga gitugutan may mag-asawa sobra sa isa. Tungod sa kaluoy sa Diyos para sa mga babae. Kana siya nga balaod, wa na ninyo nasabtan. Pero kana siya nga balaod, gipakanaog na sa Diyos, ingon siya tungod na sa akong kaluoy sa kababaihan. Nga naman, nga kaluoy na sa Diyos. Pero ang babae, dili nun makasabot ana. Imbis gihatag na siya sa Diyos para na sa iya, para iyang benepisyo. Pero ingon siya nga naman. Di ba? So sige akong i-explain. Ingon ng Allah, asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wa asa an takhru shay'an wa huwa khairun lakum. So ingon siya nga nay mga butang nga amin yung sayop pero mo ning insakto. Og nay mga butang nga amin yung insakto pero mo ning sayop. Allahu alam wa antum la ta'lamun. Ingon ng Allah, ako ang nagbuhat kaninyo, ako ang mas nakabalo alang kaninyo. Unsay maayo. Pareho sa mama ba? Mingon ang mama nga anak, mother knows best. Diba? Ako man imong inahan, ayaw kinumog ko kayo pagkipaniud to. Bisag sige siya hilak, mga mama, anak, mother knows best. So, dili ka, God knows best. So, sige, atong padayon nun. Nganong mercy man siya sa Allah, nganong kaluoy man siya sa Allah alang sa kababaihan. Unang rason na, mas daghan ang babae sa kalibutan kaysa lalaki. Kay siya man ang nagbugna, siya ang kabalo, unsak ang kadaghanon. Sa diri lang sa akong tubangan karon, pila man lalaki, 1, 2, 3, 4, 5, the rest babae. Mangutana ta, sa high school ka, sister, piti siya dagan yung klasang laki. Babae. So, inani na lang. Sa nakadumdum lang. Itaas ang kamot. Kanang tinuod yun ha? Itaas ang kamot sa mas daghan ang lalaki sa ilang classroom. Na, si Ate Reza. Sabi, sa mana? Ang voice. Ha? Mas daghan man jud ang babae kaysa mga laki. So, tanawa. Dahil mo pa'y gamay rami nga lalaki, mo pa'y gamay rami ha? Nganong ako nang isulti sa inyo? Kay kung namoy bana karon sister, believe me, surety mo. Kung namoy bana, pag uli ninyo karon sa iyong balay, pag ready mo daan o ka ng tubig bitaw, ininit tubig o bugnaw, isagol, para pag uli sa iyong bana, gikan nag-basketball o nag-inom, hugasi ilang tiil. Dayon, ready og sinabaw nga manok. Nga naman, surety mo. Nga namoy bana, bahala pag bugoy. Pero surety mo, nga naman, gamay ra kayong lalaki karon. Una-una ha, mo pa'y gamay rami nga lalaki. Mo pa'y gamay rami nga lalaki ha. Ha? Mo pa'y gamay rami nga lalaki. Kinsa may nagsaka karon sa kahoy? Laki, babae. Laki. Kinsa may mahulog karon? Lalaki. Daghan nga matay lalaki. Mangutaan ako sa inyo, nabay mananggiti nga babae? Wala. So kinsa ipatay? Pero gamay ra. Gamay ra. Di ba? So, dili, pag panginabuhi ang mananggiti, ni sakar na siya da kay gusto kakanog butong. Kita na po mo fisherman nga fisherwoman? Yes. Na? Gamay kayo. So, kinsa may mga lumos, lalaki. Paggikan mi sa eskwelahan, mangaling kumigdagat, ang babae taon, to sa classroom, sige panilig, kay cleaners. Ang lalaki, cleaners, pero to sa dagat ng ligo. Tuwa sa mga lasang. Ano man, inaman mi. Pangutan ang pulis, kinsay si kaligsan, lalaki. Di ba? Karon, mo pa'y gamay na lang may nga lalaki, kay nangkapaakag iro, lalaki. Nangapaakag halas, lalaki. Nangahulog sa lubi, lalaki. So mo pa'y gamay na lang mi, pagdagpo na mo karon, magmotor mi nga hubog. Kinsa may nagmotor diya nga babae nga hubog nga nga disgrasya, gamay ra kayo. Lalaki na kasagara. Kita na baka gaguko diya babae, lalaki. So nakamatay mi. Karon nagdako nami, ang uban sa amo nagpulis, ang uban nagsundalo, ang uban nag-abusayap, ang uban nag-NPA, ang uban nagkawatag baka, ang uban nagkawatag manok, ang uban nagbarangay captain, nagbarangay tanod. So kinsa man karon ang mga matay, lalaki. So ni gamay migsamot. Karon adto sa prisuhan sa Lumbia, ang lalaki nga piniriso 3,000 hapit, ang babae wa nibot sa gatos. Pila man ang prison sa tibok kalibutan. So naman ang lalaki karon. Ato sa New York ha, pagitaon na tong lalaki.
ang babae sa New York, tanawa gani, population New York, male, female. Unsay mo to nga, mas daghan ang babae kaysa lalaki, 1 million. 1 million. Then, ang New York, mas gamay pa kaysa Davao. Imagine na, 1 million. Sige, pangatawon na itong lalaki. 1/4 sa lalaki sa New York, bayot. Saan mo na karon? Mo pa'y gamay rami, daghan pa yun na nagbayot. Dabi, sumo ng luoy kay ang babae nga naman. Gamay naman ang lalaki. So, kung isa ra ang asawon sa lalaki, yun sa may tabo, maglunang sa sala ang babae. Nga naman, mapugos siya ng ninyo. Kaya wala may lalaki. Di ba? Ikaduha nga rason. Kami nga lalaki, dili mi ganahag obligasyon. Nga nung di mi gaminyo, tungod kay kapuyan ni palit diaper. Kapuyan ni palit gatas, bugas, bayad sa balay, bayad sa kuryente, bayad sa tubig. Dawi, ganahan kami anak. Mo pa'y inaana kay isa-asawa, naglisod ka, duhaon, lugar ni may imong problema. Di ba? So, unsa may among gibuhat karon. Nagminyo mig isa, nangabit mig isa. Nga naman, palitan na mo bugas, red horse ra. Sabi, dili ka luoy ang babae. Ha? Di ka luoy. Red horse ra iya. Isa pa, kapungan pa ang ba nung kanggugma. What if akong manghod nakagustog ninyo? Hantod sa hantod di siya kabit. Wala di siya pride nga ang asawa gibaklay sa SM. Then akong manghod gibaklay sa kalibunan. Moingon pagid iyang bana nga pag Christmas day kay masakpan ta. Dawi, dili ka luoy ang babae. Dayon karon pagbahin sa basakan, walay labot akong manghod na naman kabit man siya. Sa SSS, wala siya labot sa iyang bana. Sa PhilHealth, wala siya labot. Yan man kabit man. So, naman karon ang katungod sa usa ka babae? Wala. So, i-search karon sa internet. Sa Amerika, sa 100 ka Muslim nga lalaki, ang nag-asawag sobra sa isa, pila? 9 lang. Ang 91% Israel ang asawa. I-search dayon ang dili Muslim. Sa isa gatos kabo, 9 lang ang walay kabit. 91% ay kabit. Sabi sa na. Ha? Suloy ang babae. Ang Islam mo ni ang gatudlo sa tao. Una-una halos kaedad man ako ang uban sa inyo. Kana si Robin Padilla sa una, tanan niya liding-lidi iyan ang himong live-in. Si Sharon Cunita, si Chris Aquino, si kinsa pa man. Kinsa pa man na live-in niya. Kinsa pa man lain. Si Bina Morales. So tanan, ba? Pero katong nag-Muslim siya 1998. Kano sa 1998? Pila na katuig, 20 katuig na kapinhantod karon. Walay babae na lambigit sa iya. Gawa sa iyang asawa. So dabi, dili ka ang Muslim mo ay magpatulid sa tao? Di ba? Tungod kay ingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, o lalaki, gitugutan ta ka nga mag-asawa duha, tulon sa upat. Pero kung mahadlo ka nga dili mahatag ang hustisya, mas mayong isa. So mas mayong isa, kaya na may hustisya. So nga naman, inani magod siya, nga nung kinang hustisya. Kami nga lalaki, pinakatalawan yun mi. Ang sa among kahadlukan, ba sa among misis. Ha? So, musugot kami, duha among asawa, dili mo musugot. Musabi tao sa ako kagikan, bukid nun mangyod. Ang among abot sa among probinsya, carrots, mga tao dito, gatawag mo, patatas, kamatis. Pagbahala na mo disbulwa, wala na sila yung mga kabit, ha? Maayon ang mga laki. Pero pagbahada ng masbula, pag mahal ang kamatis, matingala ang misis, dugay na kauli, tukadlaw. Pag tanaw sa Facebook karon, nagkanta sa video 5, do ka babae giablayan. Kaya nga nun, mahal ang kamatis. Dabi, saan mo na karon? Ha? So, di kaluo yung mga babae. Di ba? Nga naman, kay di mi gustong obligasyon. Di mi gustong baba sa among misis. So, isa ra mga suwahon. Pero ang luoy katong babae, nga himo na mong sideline. Di ba? So, isa pagid nga di mi ganahan duha mong ugangan. Nakinsay tao ganahan duha yang ugangan. Ha? Naa ba din? So, pili na may tabo. Di ba? So, kinsay luoy ang babae. Di ba? Busa ningon ang Biblia, basa ang Bible, ingon ang Bible, gibuhat na ko si Abraham nga modelo sa katawhan. Kinsay modelo si Abraham? Nga naman, tuloy ang asawa. Si Hagar, si Keturah, si Sarah. Ang anak niya kang Hagar, si Ismael. Ang anak niya kang Sarah, si Isaac o kang Keturah, na po siya mga anak.
So David, tulo man lang yung asawa sa model sa Biblia. Nganong modelo man siya? Tungod kay tanan niya pamilya na padako niya nga may nadlukon sa Dios. Kay nga naman, what if na ako'y anak diri karon sa Upol? Nabantayan na ako kay naman ko diri permi. Na daw bi karon ang akong isa ka anak sa Cebu, nangawat. Kitsa magdisiplina. Daw big babae gi-rape siya dito, kitsa magbantay. Dabig nagutman siya, dabig nakuha siya nakakaon. Nga nagingon man ang among Islam, kullukum ra'u wa kullukum mas'ulun an riyatihi. Tanan mo na gipabantayan og kamo ang questionon sa inyong gibantayan. Og ang among gibantayan ang among pamilya, among asawa, mga anak. Nga nagingon ang Allah, ku anfusakum wa ahlikum nar. Save yourself and your family from hellfire. So daw karon, kung wala na ako na save akong isa ka anak, di ka ako managot sa Dios. Di ba? So isa na ka-importante nganong gitugot sa labaw ang mga sahog sobra sa isa kay luoy ang babae. Dili pwede sila binuangan. Di pwede nga di pakaslan. Di ba? So, siguro nasabta na to, pero daghan pa ang mga rason. Mga pipila lang to.